Nang haros ang mga kandidato ubos sa One Cebu nga partido nga gipanguluhan ni re-elected Governor Gwen Garcia. Hingpit na nga giproklamar ang mga kandidato nga midaog kaniadtong Mayo 9 nga piniliay. Ang maong kadaugan sa One Cebu nga partido nagpamatuod lang nga lig-on ang kumpiyansa, pagsalig ug pagmahal sa mga Sugboanon sa maong partido. Nagtuo si Gobernador Gwen Garcia nga nakita sa mga Sugboanon ang importansya sa kahiusahan diin mao kini ang labing gimithi sa partido. Kaniadtong Martes, Mayo 10, unang giproklamar si Deputy Speaker Pablo Jan Garcia kinsa nakadawat og bag-ong mandato isip kongresista sa Tercero Distrito. Milansar siya nga walay kontra. Samtang midaog sa ikaduhang higayon ang umagad ni Gobernador Garcia nga si Kongresista Duke Frasco sa Quinto Distrito nakadawat og 222,288 batok sa iyang kontra kinsa wala makatunga ang nadawat nga botos. Gawas ni Frasco, napili pag-usab sa 5th District Board Member Andre Red Duterte ug midaog na gyud ang iyang pares sa Hunta Provincial nga si Board Member-elect Mike Villamor. Silang duha milansar ubos sa One Cebu Party. Samtang didto sa unang distrito, lakip usab nga giproklamar ni adtong Martes mao ang bag-ong napili nga Congresswoman nga si Rhea Gulyas nga milansar nga walay kaatbang. Napili pag-usab isip miyembro sa Hunta Provincial sila si Yuli Daan ug Raul Bacaltos. Sa ikaunom nga distrito midaog si Daphne Lagun ug napili pag-usab sila si Bukal Glenn Anthony Soco ug Jonky Uwano. Sa ikapitong distrito giproklamar na usab nga usa sa mga mananaog isip board member si kanhi dumanhog Mayor Sarsi Bari 4. Pagkasunod adlaw Miyerkules giproklamar usab nga mananaog sa kwarto distrito si Kongresista Janice Salimbangon kinsa nahatagan og bag-ong mandato. Midaog usab sila si Bukal Kiri Kian Shimura ug Gracie Franco. Giproklamar usab ang board member sa Segundo Distrito Edsel Galios isip bag-ong kongresista. Midaog usab ang gituboy sa One Cebu nga kandidato sa 7º Distrito si Kongresista Peter John Calderon kinsa milansar nga walay kaatbang ug ang iyang igsuon nga si Raymond Calderon ug si Jerome Librando nga miyembro sa Hunta Provincial. Ang uwahing giproklamar mao ang re-elected board members sa Tercero Distrito, Attorney Jimbo Borgonia ug Tata Corominas to review. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.